karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Asa man na mo gusto ibalin? Dito sa other side. Okay. Uy. Sibog! Ha? Sibog kay maigo ka! Ah? Kausara gialsa? Okay na ni dire? Ah, Oh, isibog pa na ko. no. Ayaw na. Sakto na na. Oh. Basula. Uwa na ko ron. Ang hinoon. Nakuha gina ko ang iyong atensyon. Pero, kauwaw. Di ba, nag-hire naman kag lalaki nga katabang para maoy mo alsa sa mga bugat. Ikaw lagi mo ni Elsa. Ako de. Ikaw man. Mao gani. Ako lang gyapon nakaalsa kay di man ka makadaog. Pero, okay ra gid kayo. Kimingaw na sa kog pangalsa god. Huh? Wala ka kahibaw. Uwaw na kay ko. Nga, wa di mo maalsa ang ladder? Lalaki gud ko. Pero wa ka maanad, ana. Naasi mong utok ang imong kusog. Dili ka angay mauwaw nga huyang kas pisikal. Di mo ko huyang. Sorry. Ang ako ipasabot ba nga... Huh. Oh. Patay. Nalain sa kong gisulti. Askang eh. Anong mo man sa tiyo akong gisulti, uy? Anong ako man sa tiyang kitawag og huyang? Pagka... Kabiha sa mo katawa eh. Mura way kahumanan. Sorry mo. Sorry kayo. Sagbuang kami, Tony. Sorry kayo. Pero hindi ko kapugong. Sorry kayo. Ka gina. Sorry. Sige. Magawas lang ko. Balik ko na lang tika after 2 hours. Syaro, gwa pa ka mo magkatawa diha. Sorry na gani. Sag binuang diha. Sige ako pugan akong... Ay! Ataka ni style. Hay. Balik ko na lagi tika. Humala lagi ko. Humala ko. Hurot naman akong energy ni mo. Katoy. Kapuya katawa eh. Upay kayong itataan eh. Sure ka, human na ka? Ha? Human na ka? Lagi. Humana. HM. Kasabot ka si HM? Sama na. Humana bitaw. Di mo ka matubay eh. Bro, kuan ba? Balik tag-workout. Oh. Workout. Workout. Kanang WT. Workout. Imo naman ko giangin eh. Kita lagong duha. Ha? Mo ba? Basig pareha sa una ha? Kakataon na sa ko. Gina. Basig pareha sa una ha? May lang kasugod, ikadugay, wala? No, bro. This time, ako na gining tinudon. Akong ipakita niya nga, dili ko huyang. Ayaw sabi agyog balik og tindala, ha? Extend lang ko na sa kasimana. Ay, kalaay, nagyud ni ining magsigi talatag standby din is bay, oy. Sige lang, lagod. Para naman sa si mong kaayuhan, good. Okay na lang. O sige. Pangandam na dito para sa imong pagbalik sa opisina ni Mateo Ugma. Okay la. Good night. Good night, Sab. Oh, Um, Mati? natog na si Lola? Wa pa. Sige. Usod ko. Okay. Wait. Ay, kalimot og ma, ha? Balik na kag-report. Okay. Kadiyot sa day. Unsa man? Kamao ba ka mo drive? Oh. Sige. Ano lang.
Okay. Kumao mo kung mo drive. Wow! Mao na lang. Mubalik na ko work ate. Uwaw kayo nga, mas kusgan pa siya ako. Unya kay, mayo ra lang baya ka sa sugod. No, di la. Ako na gyud ning padayonon. Tinud-o na gyud ako. Very good. Sige, lola. Magawas ako para makapahuwi na ka. Okay. Basta ha. Di pa mo balik og tinda sa merkado, ha? Ay, ulagi, ay, ulagi. Sige, balik-balik. Na-report nagbalik si Jo. Huh. Welcome back. Hi, Ma'am Jess. Good morning. Kumusta si Lola? Okay na. Maubitaw nga nakabalik ako report. Di ba mas maayo nga dili na lang ginimudiyaan si Lola? Feeling na ako mas okay kit siya kung naakauban niya kanunay. Mausad bitaw. Pero, ang saon nga pagbuot man ni Mati nga patrabahoon ko. Isip yan sekretary. Unsa to? Mati? Mati imong tawag kang Mateo? Oh, Sakto ba to akong nadungog? Niingon ka og Mati? maoy ang gusto nga ako itawag niya. Wow ha? Unsa din yung problema? Oh, Sorry. Nalimot ko ang opisina ni. Dapat mag-Sir Mati di ay ko. pero Mati gihapon. Unsa gyud imong problema Jessa? Kasayo paron? Imo nang gisamok-samok si Jo. Bago pa ni siyang balik og report. Dagan ba siya ati manonon? Kuha kay lingaw. Gawas dito og pagsuroy-suroy. Hala! Puyo lang. Oh, Guys. Abangin ni siyang pabarog. Sunod ako sa akong office. oh. Soda, Jo. Oh, Suulag yung bayana. tinuod ba gito yung pagkapandol? Oh, iyam sa tungsa. Dili man di ka gentleman. Ha? Sorry. Ingato lang kong Jessa. Kaya di ko gusto nga tagaan na sa niya og meaning. Hinoon, sad. Nakay ipabuhat na ko. Lain akong tuyo ni mo. Unsa man? Unya na milakaw ni Mon after office hours. Okay. Way problema. Namay daghang motor des gawas. Ha? Kung mag-taxi lang di ka. Ngano dig mong motor? Unsa may problema sa motor? Ambi mong phone, be. Downloadan di ka og app para mag-book na nagkagsakinan. Ay, okay naman ang motor, good. Ano na lang. I-drop lang ka na ko niya. Ayaw na lang, good. Ayaw kong supaka. Oh, Ikaw na lang isulti ni Lola nga may lakaw pa minimon. okay. Jo, Hmm? sorry Karina. Okay na, eh. Way problema. Salamat. Nalain ka siya na ko. Nalain gito kay imo mga gigahian si Mutingog. Nagsorry ng good ko. Bro, words are not enough. Gets mo? I know. Tagaig flowers.
May panool ko gamay, bit. Pwede sigsagit eh. Okay. Flowers, okay. Tagay buwak. Nya, pagkapidig ko ng chiclet. Chiclet! Okay. Kalalami ka chocolate, ha? Time's up, bro. Time's up. Ha? At least, nakasugod na sa ta. Bro, ato na gining ipadayon ha. Agad naging ko mo. Away. After din mo palit og flowers. Nanawag siya. Bisa na, si Jo. Oh. Inom sa tubig. Hello? Jo? Mati, si Lola. Si Lola? Ngano? Naunsa si Lola? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!